Dinagat Festival Queen. And now, it is time to meet our festival queens as they introduce themselves one by one, beginning with Festival Queen number 1. Maayong gabi, Cordoba! Ako diay si Shirley Nastra, 23 sa Umpano Higon. Mapasigargong na representan sa tribo Mambo Katarmanon. Viva Senyor San Roque! Viva, viva, viva! Festival Queen number 2. Maayong gabi, kanatong tanan lungsod Cordova! Ako di ay si Miriam May Sumalinog. Napulo o siyam ang panuigon. Masigarbong nagrepresenta sa lumag. Hilutunganong mangingista. Barangay Hilutungan! Festival Queen number 3. Maayong gabi sa inyo tanan mga Cordobanhon. Ako di ay si Venice M. Loizaga, 18 ang panuigon, mapasigar po ang nagrepresenta sa pundok sa Humpong Gabianon sa barangay Festival Queen number 4. Good evening and happy Fiesta, Cordova. This is Angela Labrada, proud and loud to represent Tribo Diocese! Viva Dinagat Festival! Viva Senyor San Roque! Viva, viva, viva! Festival Queen number 5. Maayong gabi, Cordova! Ako si Mary Rose V. Ibanez, mapasigarbuhon na bisibilidad sa... Maayong gabi, Cordova! Ako si Mary Rose V. Ibanez, mapasigarbuhon na representar sa lugar kung asa ang bakasi na nagkisi-kisi ang tribo mamatangay sa barangay Buwakso! Festival Queen number 6. Maayong gabi, Cordobanon! Ako, si Ariana Rose Ningito, napulog pito ang panuigon. Mapasigarbuong nagrepresenta sa pundok sa Mananalaw sa barangay Poblasyon. Dinagat sa barangay Poblasyon, dinagat kanatong tanan. Viva Senyor San Roque! Asenso! Cordobanon! Festival Queen number 6. Festival Queen number 7. Maayong gabi, kaninyong tanan. Ako si Marga Cassandra Baguio, 19 anyos, nagrepresentar sa tribo Bangmananon. Viva Senyor San Roque! Viva! Festival Queen number 8. Reminiscing the past and embracing the livelihood of our municipality. Maayong gabi, kanatong tanan. Ako di ay si John and May Mabuang, 18 ang
Laga ug timaan sa maayong pamatasan. Maayong gabi kaninyong tanan. Ako si Maria Marian Muet, mapasigarbong nagrepresentar sa Barangay Pilipog. Stand proud Pilipog! Viva Dinagat Festival! Festival Queen number 10. Maayong gabi, Cordoba! Ako tiyay si Eunice Casqueja, 19 años, nagrepresentar Barangay San Miguel. Happy Fiesta, Cordoba! Festival Queen number 11. Mayang gabi, Cordobanon! Ako ay si Angela Leon, nagrepresentar sa Pundok sa Maugyawang Tapitan, Tribo Tapitan! Festival Queen number 12. Maayong gabi kanatong tanan. Kini si Jerel Dico Babatuan, 22 ang panuigon, gikan sa lugar kung diin maisugon og labang maghigugma, Barangay Kukol! Festival Queen number 13. Maayong gabi kanatong tanan. Ako si Honey Jane Amoren, 18 ang panuigon, nagarepresentar sa Alegria Cultural Troupe from Barangay Alegria!
Sherilyn Espra of Tribo Katamay. Festival Queen number 2, Mary Sumalino. A round of applause to Festival Queen number 2, Mary Ann May Sumalino. Denise Loizaga. Viva, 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 Señor San Roque. Viva, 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 ascenso pa, Córdoba.
Queen number 3, Denise Loizaga. Festival Queen number 4, Angela.
Ria Mariel Muet. Dinagat.
Amore.
Suan of Barangay Gugon. Na si Junjun bugasad, sige lang. Pre, abangi kong tukaw pre, sa managad na ta. Pre, pus na magula tayo ikuha ang isda, pre. Tara, pagpagay ta. Tara, pre. Sige, tara, pre.
ni siya karon no? Naaladay ka nga ha? Pastilan, hubog na sa day ka, John? Jesus ko! Junjun, wala na jud kay plano sa imong kinabuhi. Kita gaadlaw na lang kang hubog. Kitong ingon ani man gani ka kada adlaw? O sa na lang kay kaugmaon sa atong mga anak? May pang magbuwag ta. Ayaw hintan ko ninyo biyae, Marites. Kaya ka mo ang akong kaugmaon o kusog. Marites, maluoy ka. Marites, di na ako mausab. Senior San Roque, landagi ako sa akong mga sala para mabalik ang akong pamilya. Viva Señor, Viva San Roque, Viva Señor, Viva San Roque, Viva Señor, Viva San Roque. Viva Señor San Roque, Viva, Viva, Viva. Ladies and gentlemen, lumad hilutunganong manginista.
Kanindot sa dagat. Mangisda na lang ko. Kadaghan ko makuha nga bakasi. Hey! Nasa ka? Dagat ka? Oo, pre! Sus, pre. Kung yan na pagbangisda, magtagay mo sa ka. Mao jud pre. Itagay sa nato ang gidala na mga tuba pre. Pasa mo, pre. Kaya mangisda pa ko. Unya na lagi na. Magtagay sa ka, pre. Pre, tagay dahil baso. Sudliw ko ba para makatagay na siya? Oh, sige, sige, pre. Karitas pa yan. Asa naman ang akong bana? Ha? Wala ka man dyan abot gigan sa pagpangisda. Hala, adto ko sa kaya basi daghan siya og bunga ang isda. Hala na unsa man ni akong bana og iyang barkada? Natulog man noon sa bayan. Hoy, langga! Bangon! Nanimaho man kagtuba. Asa naman imong kuha nga mga isda? Uy, langga. Amday ka diha. Wala ko kapangisda. Nasiblaan ko sa tagay. Naunsa naman taong kalangga? Di una man na nimo ang tagay. Unsa na lang atong anak? Nagkagrabe naman na imong bisyo sa pagtagay. Ma, iampo lang na si Papa, ma. Isgusan Rocky para maundang na iyong pagkapalawubog. Hahay! Nakadamgo ako ni Senior San Roque. Dapat hunungo na dyan ako ang bisyo. Ug unahon ako ang ako ang pamilya para sa among pangandoy. Ug tabangan pud nako ang ako ang barkada sa pag-usab. Tungod sa ilahang pagpaningkamot o sakripisyo, ni asenso o nilampo ang kinabuhi sa matag usa sa pamilya. Viva! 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 Senyor San Roque! Viva! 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 Ascenso pa! Córdoba!
damha nga ako specialty nga larang nga bakasi. Kasigdaan sa tibo kalibutan. Salamat sa kay Tasan. Gina pa. Mag-andamaday ko kay karumandian sa Lusalo sa barangay. Magluto ko nilarang. Kahumot sa bakasi. Alami sa bakasi mo. Tabangi ko nak. Sa pag-alaga sa itong mga bisita kayo matilawan ang lang kalamis na atong nilarang nga bakasi. The best yun ang nilarang nga bakasi ni Hintoy. Mauni ang rason nga naila kita dili na sa Pilipinas kundi sa Jessica Surusan. Tuigman kang tayong garbo na kung tanan itong intors bakasihan. O niabot ang pandemya. Sobrang pagsaka sa kaso sa COVID-19 dito sa Lacansugo, nilagwal sa emergency operation center niya ang nagmula. Ako na kini ang dakong paglit sa atong pinabuhi. Ma, gusto na lang kini ang tawanan ni Papa Intoy mo. Ay, subok man naon. Pero ako sa nisi na itong kananan. Ubus naman doon sa atong gobyerno alang sa seguridad sa tanan. Unsaon na lang akong pag-eskwela, ma. Pa, ayong kapalaka na. Pagsulay na kining tanan, iampuran ni nato sa gahitasan. Naga, anak, tabangi ko ang mga pagsulay. Makalitawa sa tanging tanan. O naghinay-hinay o balik ang tanan sa normal. Niabli ang tindahan ni Intoy sa pagbalik. Apan, niabot ang bagyong Odette. Asa ka? Nalaglog na ko. Anak, nabusog na sa hangin. Asa mo? Naga, anak, asa mo eh? Salamat sa kay Tasan. Kung di sa inyo sa Loki, may tawag kami. Mangga, anak, bahala na ba ang atong kananan? Ang importante, luwas ka. Naga, anak, tabangi ko niya ni para mabalik ito pabarong ang atong kananan. Mga palangga kong Bolsonaro, ako ang inyong mayor, Didoy Suan, ay kabilang lipon, isa-isa para kusog sa ulos sa bagyo. Ako anda mutabang ang mga serbisyo kanina. Salamat ka kayo Leo. Taon Cordoba. Ascenso Cordoba. Ma, pa, at kita sa simbahan para magpasalamat kung sino sa loob. Tara, anak. Naga, anak, makapit lang katatanaw ng Dinagat Festival. Oo, karon man na itong pasumaran lang ga. Tara! Mananaw ta.
para sa pag-asenso o paglambo sa tibuok Córdoba, scholarship program para sa makabataan para sa paglambo sa mga eskwela, livelihood program alang sa mga Cordobanians, saktong hanas sa pagpangilabuhi, asenso pa Córdoba. Contingent number 6, nakahiusang lungsuranon of Barangay Poblacion, Pulo Barangay, Honorable Ritual Basilota, SK Chairperson, Honorable Trenton Citron, Choreographer, DJ Lindito and Benji Akon, Dance Masters, Ray Anthony Dykal, Roland Julie Ricofrante and Leslie Sanchez. Sa managbuto ng Nepalong lungsod sa Córdoba, kung diin ang nag-unang panglahulian sa mga malulubyo na nagpulit mo ang pangkalangan. Adunay usa ka simpleng pamilya na nagpulo din at adunay sila isa ka anak na nagtungha sa elementaryo. Isa ka anak ni anak ang dumot sila na makadapunoy Dinagat Festival o dalawang katingalahan niya tungkol sa dihay ang kalahian sa Dinagat o pagpanagat. Sa ulay pagduha, medyo ang iyang anak sa iyang amahan o banatan. Ladies and gentlemen, nakahiusang lungsuranon o Barangay Poblacion. Tay, nakadungog tayo na ako ng dinagat. O anak, naabitaw dinagat? Tay, di ba ang dinagat, kay mo man na yung trabaho karon? Dili na boy, lahi na ang dinagat o panagat. Tay, kung sa di ay kalahian sa dinagat o panagat? Nat, ari na kay malate na ka sa eskwelahan. Ani na lang na, kay mo adto naman kag-eskwelahan, mas maayong adto ka mangutana sa imo maestra sa school, kay late na ka na. Sige tay, pamata na lang sa among teacher. Bye tay, I love you. Good morning, class! Good morning, ma'am! Our lesson for today in Araling Panlipunan is about different kinds of jobs o klase-klase na trabaho. Ma'am, naakoy pangutana. Yes, go Juan. Unsa man na? Unsa di ay kalahian sa panagat o dinagat, ma'am? Okay do. Ang panagat kay usa na siya kapamaagi kung diin imong i-utilize or gamiton o pahimuslan ang tanan nga naa sa dagat.
sama sa pagpangisda, kung diin ang mga tao o mga mananagat pwede makakwarta. Unya ang dinagat di ay ma'am? Ikaw akong patubabo na dong. Based sa akong answer about sa panagat, para nimo, unsa ka ang dinagat dong? Kanang ang dinagat ma'am kay same ra sa imong tubag ma'am. Usapot siya ka pamaagi kung diin imong pahimusdan ang unsay nasa dagat. Thank you, Dong Juan. Karong class, daghan jud kaayo permi masayop sa kalahian ni panagat o dinagat. Si panagat class kay ang pamaagi unsaon pag-ani sa mga butang o kahayupan sa dagat para ibaligya o kanon. Unya si dinagat mauna ang mga butang ug mga kahayupan na imo makita kung mulugso kas dagat nga gasa gikan sa kahitasan. Para tagaan mo og example, na ako'y gisave na video sa una. Tan-aw mo sa screen kay ako i-play ug unsa jud ka tinuod ang dinagat. tanan sa kalahian sa panagat kung dinagat mga anak? Yes, ma'am. Ikaw, Juan, nakasabot akas kalahian sa panagat kung dinagat? Yes, kayo, ma'am. Okay, very good. Class dismissed. Salamat. Bambang! Manginhasa ko. Oh, sige, ma. Ma, palitin niya akong sapatos, ma. Oh, iniguli na lang ako na.
Ga, ito sa uga, managat. Unak na juga siya gaman. Ga, ato na taga, ato na ni isuroy. Sige ga, mapalit para batag sapatos ni Inday. Isda! Isda mo diha! Ginason mo diha! Isda mo diha, isda! Kuya, tagpila kilos din mong isda. Kasi 120 day. Ga, nurot naman na itong tinda, ga. Dito sa doon ang merkado para mapalit ang sapatos ni Inday. Sige, tanaga! Nak, daray mo sapatos. Ma, pa, salamat sa sapatos din ni palit na po. Nanalit ko sa naman para eskwela. Wala isa pa yan na. Aniya kita karon sa ospital sa lungsod sa Cordova ug atong masaksihan ang pagdagsa sa mga pasyente. Aniya ang usas atong mga doktor nga makatubag ng ining panghitabuha. Mayong adlaw dyan, kalibang, sakit sa tiyan, o pagkalipong, ang uban ng sukanan. Kinasunog isda ang ilang ng kaon. Base sa among test, nakakaon kini sila o kontaminado sa rectal. Dok, kinahanglanan ka sa ER, Dok. Base sa atong natala, likapat kini og 123 ka pasyente. Sa 60 ini ang mga kabatan-unan ug 63 niini mga senior citizen. Sa mga senior. Ani ang atong bagong nabiling mayor sa lungsod sa Cordova. Maayong adlaw mga pinalangga kong Cordovanon. Di kahingubos ko sa kalit ug wala damhang nga panghitabo. Paningkamutan na mo nga mahalagaran mo 24 oras. Hangyo lang nako sa mga ginikanan na magamputan ni Senior San Roque. Senior San Roque, nagasampit o nagahangyo kanimo. Padayon unta ang pag-ayos sa akong anak o sa uban pang pasyente nga natiktuhan sa rental. Kinaot ko, ing kaming tabangan, Senior San Roque. Salamat, Senior San Roque. Senior San Roque, Senior San Roque, ang tanan mapasalamat kung diha kanimo atong sa pagtuan ang pagkadangpan. Pagapuy ang mga hiyas mo, baguhang kami San Roque.
Daghang salamat tribong pagpangalo ng Barangay Bambang. Ilang pasalamatan ng ilang pong barangay Honorable Judicial P. Sumaga Sr. SK Chairperson Honorable Denise Sumaga. Choreographer Eduardo Lemoso. Dance Master Arby Bago. Jundal Ilonggo. Russell Sumaga and Jessel Riddleford. Sa dili pa ka, tawag sa konsilyo nga contingent, amo lang ipahibalo ang tanan, na kung kinsa man ninyo nawagtangan o anak or bata karon dinhi sa Rodopor, pwede na ninyo i-claim ang bata dito sa MDRRMO office. Ang name sa bata kay si Jinjin Escra, Barangay Bambang. Iyang papa daw kay si Jason, ang iyang mama kay si Celine. 7 years old ang bata. So again, to Celine and Jason, please, ito ang inyong anak sa MDRMO office. Daghang salamat. Contingent number 8. Tribo Ascenso Ibabaw. Unang barangay, Honorable Attorney Arthur Tinao. SQ Chairperson, Honorable Janice Ojea. Choreographer, Giovanni Mendito. Dance Master, Alvin John Belicario. Ang puno sa pagmaya o kalipay kay Matong Lungsod, ni-assess na o bulanggo na rin. Apan sa ilaging bumakatuloy ng angkor, diba, nakatagantang ng mga pagsilahan na lihatag o masakit, pag-angkas o kawala sa pagmama sa mga kulinaman. Niabot ang pandemya ang COVID-19 na lihatag o kawala sa tanan. Kapituhan ang pagkalibago sa matagpulinaman. Disintang kini sa bagyong ulit, kung inasikusin sa matang kanikalan. Nihatag kini pag-uot sa matagpulinaman. O sa kapila, lang kabuhan, nilayakan ang magpunsun. Sunod ang nihatag o kawalang nitaglawan sa mga kulituhan o sa pag-uot po yan. Kapag hindi ang mga kasilahan ng nihatag o misyon, paglaon, panakikisan o pagpanigwag sa mga pagpulinaman. Kaya kinakalan alam at alam lamang sa kutasan. Iako ang tanan sa kutasan at ang senyor sa buke na maunang ang patron sa mga sakit-sakit o mausap ang patron sa ang lungsod sa podium. Ladies and gentlemen, Tribo Ascenso Ibabaw of Barangay Ibabaw! Ladies and gentlemen, sa pagkong ulit sa ladies ko, sa bagay ulit. Aki-aki mo rin sila lang sa doon na kayo sa Dixon o sa Rio. Dito, nanawag yun. Wala itong tindahan dito sa merkado. Hindi pa, ako natuon na rin. Sige daw, pag-apin dito ha. Pasukan na rin. Oo pa, salamat pa. Pagkaamagin sa aming inahan na aming gagawan sa aking amahan. Bisan sa pagtinda ng isda, nagatinda sa Miguel, kabalik ko maghakini. Doon, kamusta na itong tindahan sa merkado? Pero itong diba apa? Wala na. Sorry kayo pa, wala na lang pinagalag tabang. Ikusog kayo ang hangin. Kung saan na ang atong tindahan doon? Kung naguan na bata ang tumi mo sa pagtindang isda? Sige na pa, nara siguro plano ng ginoo. Portanto, gawas ka.
Tito, ikaw man lagi ka na. Kumusta na ka? Ang ngayon kayo kasi sundoon mo ako nga sa lina ba? Uy, Tito, okay na ko Tito. Ikaw, nasa ka? Loo lagi kayo among tindahan dali ba? Kaya naguba doon sa Bagyo. Lala ako ba? Tunog nga, abogado ka na. Congress nilo ba ator? Ay, salamat Tito. Sa pagpaningkamot sa dako ang bay, ikaw na sinsyo. Salamat sa Ginoo. Salamat Tito. Kulangan ko kang panday niya. Sige bay, sige bay. Salamat. Ayaw ba Tito? Malindot na ang ito sa pagdigaw. Ikot na ang rito. Lagi bay, basta agad na yung pagkinabangay, mulang mo ang masunsod. Sakto na ba? Ganun din ikot ako sa atong pagkiyo sa senior sa Nagente.
Chairperson, Honorable Joven Casul. Choreographer, Honorable Jesse Christian Nunez. Dance Master, Irish Okada and Joshua Bagin. Ang mga sa mga kukalipay ka natin reason mas reason sila ang binigyan ng dulo. Apat sa niyaging dumakatuloy ng formula na kailangan ang mga pagsigahin. Hinihatag ito sa akin ang pagkos o wala sa paglakas ng pagkuluhan. Niabot ang pandemya, hinihatag ito paglakas sa kanya. Napintahan ang pagkanabawa sa mga pagkuluhan. Gusto niya kini sa bagong ulit ang nakasupuso sa mga pagkanabawa. Nihatag kini ang gawin sa mga pagkuluhan. Kasi papilalang kabilang, nakilang ang makasunod, sunod ang ikata o kawala na ipaglaon sa mga program ng ito sa tibuong order. At ang kining mga pagsulay sa mga conviction, paglaon, panagin sa pagpagpagpagpagpag sa mga pagpagpagpagpag. Kaya kinikatakalang ang naman sa katasan. Iampong ang naman sa katasan o kang senyor sa Roque, mga ang patron sa mga sakit-sakit. Pag-uusap ang patron sa ating lungsod, ang lungsod sa Portugal. Announcement sa audience na naa sa TikTok, kinahanglang munaog. Kaya kung din mo munaog, kamoy na lang mo operate. Mukulak sa atong stage. Audience! Ay kabalaka kung hilantan mo, kay mahatag si Kong Daphne Bayo Jesse. Manusno ang ato ang TikTok. Ladies and gentlemen, illegal performing arts, hugpong sa nagkahihosang Pilipunon ang Barangay Peliko. Ang Cordova sa may aging duha ka tuig. Ayaw may biyain ba? Tabang kusog na kaya ng hangin. Dali, magmamakwit kami. Paano niyo para sa dinan? Malapalin nato si
paghiusa. Bugsay sa pagpaningkamo. Iampo ang tanan sa kahitasan o kang Senior San Roque para sa kalambuan o kaayuhan sa ato ang lungsod, ang lungsod sa Cordova. Senior San Roque, tara na, magdinagat na kita!
young man. Ang istorya kabahin sa anak na nagkamot sa katinda o istasang ka ng iyang inahay na masaktuwa nagbubog sa balay. Bisan pa man sa kawadron, wala kasabayan sa anak ang iyang ginawa para lang sa iyang inahay tungkol sa pag-ambot. Once again, atong gihangyo ang atong mga higala nga naa sa exit area. Please atong tagaan o luwag na agianan ang atong mga performers para mas dali o masayon ang ilang pagawas kung sulod sa maong venue. Again, atong mga kordobahan nun o mga bisita nga naa sa exit na side, please atong hawanan gamay, atong tagaan o lugar ang atong mga performers na mga gawas pagdali sa venue. Daghang salamat. Ako malikon pagpaibalo na kinsa katong usa nga bata nangita sa iyang mga ginikanan kay nawagtang. Naroon sa NDR imong office ang bata. Manawagan sa mga ginikanan ni Dingbing Espra nga nawagtang inyong anak nangita. Ladies and gentlemen, contingent number 10, Maampuong Banay sa San Miguel of Barangay San Miguel. Ma'am, sir, lampas pa kayo mga isda, sir, oh? Ma'am, sir, palit na mo. Barato rajud ni kayo, sir. Natay ang duha, tamarong, molmol, barato rajud kayo, sir. Ahays, kami nga na sa isda mo, no, eh. Ang naghan naman ang namaligya, dire. Dili naman kumahilingan, ani. Usahan ka na ko pagpalit sa tambal ni Papa, naluoy na baya ko niya. Ako na lang ni Iampo ni Senior San Roque, may kamatabangan ko niya. Kapilang kilo sa bulmul doon. Sir, barato nga na, sir. Pangyaw ng tika survey para makapalit og tambal sa akong papa ay wala din ko'y halin. Unya, si papa ato, siya ra usa. Hala, kaya nga doon. Sige doon, tibangan ka nang doon. Sure, di ka, sir. Hala, salamat kayo, sir. Salamat kaayo, Senior San Roque, sa pagtubag sa akong pag-ampo. Pa! Dumigil, nabot na di ka? Nanakay tambal, kumplito na ni tanan. Bangon na diha pa. Salamat doon, pagkainin ang tao sa kong tambal. Salamat po sa inyo sa Luki.
imo gyud giduli ang pag-ampo. Dinagat ka! Yaong Kapitanan of Barangay Dapitan, Punong Barangay, Honorable Baby Gillespie, SK Chairperson, Honorable Lester Manaya, Choreographer, Prince Mark Manza and Clay Loretta, Dance Master, Samara Caballal and Ro Marina Tolentino. This year, Barangay Dapitan is set to do a risky out-of-the-box theme which deviated from the usual under-the-sea concepts from previous years. Today, we shall witness a colorful spectacle that brings us to the celebration of Pablo the Town's fiesta, depicting the hustle and bustle of Córdoba come fiesta night. It starts with a tableau of various coastal residents who are busy preparing for the Higugma, to be followed by the solemn procession and transition to the main highlight of the fiesta celebration, the Ligaran Eating Contest. Córdoba is known for its rich and wide array of seafood and the numerous dishes that can be cooked out of these fresh captives. The holistic approach to the contingent's presentation will help us feel more justice about how the usual fiesta celebrations were during the times before the pandemic hit us all real hard. They will depict a fun-filled presentation, showing different scenarios that we surely missed doing over the past years. The main lesson also teaches the audiences to be appreciative of the fun injected by the outside world rather than being boxed within the corners of advanced technology and social media. The presentation
conjunction with some who give life to the youth in order for them to be a person who explores outside the house and set to adventures, physical adventures, rather than succumb to this pregnancy brought about by social media. Together, let us witness the fresh, realistic, and outside-the-box concept. Ladies and gentlemen, pundok sa mahugyawang dapitanon ang Barangay Dapitan! Pre, tuyo ka og maayo aron kagungkom ang kubal sa atong lechon. Sigurado ang malabas at isda nga imong makuha aron lami ang atong ceviche. Langga, isiguro sa co-coordinates kay Labro para sa atong mga flow. Uy, Madi, asa ka man? Nagdali man ka? Nagatunan na lagi ko sa akong kay Nadi. Kaya para makapit sa posisyon, ug ikahuman, misalot ko sa linarang eating contest ato sa lungsod. Sige, Madiha, muna sa ko. Amahan na mo nga naa ka sa langit pagdayo ka ng imong ikaw. Umabot ka na mo ang mga harian matuwang na ang pagbuon ng sa Ang kalagyan mo sa o sa iyo ang kamasaan ng masa. Mayroon na ka sa iyo pa rin sinasawakan. O bilang ka may kailan sa kanila, hinunuhan mo sa kanila. Happy Fiesta, Waterloo! O karon, para sa main highlight ani atong kapistahan, ania ang atong mga representative kada barangay alang sa atong first ever linarang eating contest. Contestants, get ready. In 3, 2, 1, go! Ug ang midaog sa atong linarang eating contest, walay lain kundi ang buso ug hinsog nga representative. Barangay Dapitan, congratulations!
Gibalo sa mga kinsa man ang ginikanan ni Nino Discarte taga San Miguel, iyang mama nakita niya naaluyo sa VIP stage, Linda Discarte. Name sa iyang mama. So, kinsa tayo nakakita sa bata kasi Nino Discarte taga San Miguel, ari alam ang iyang mama naaluyo sa VIP stage. Contingent in number 12, Barangay Kugon, Punong Barangay, Honorable Francisco Anto, SK Chairperson, Honorable Therese Villamon, Choreographer, Victor Panyete Jr. Storya kini kabahin sa usa ka pamilya na ang pagpangista mo ang ilang unang panginabuhian. Malikayan na magpuyod-permi ang kinamagwangan na anak sa pagpangiskat sa iyang amahan. Pero sa wala dyan na naabot ang oras na ang iyang amahan nagkagab na ang gihagipin ng sakit ang ina. Ipatawag sa amahan ang iyang anak. Aron ihabili niya ang buksa na gikan pa kini sa iyang mga kaapuman sa wala pa kini nagbunabugtuan sa iyang kinabuhi. Ang buksa, usa ka butang na handumanan na adunay sentimental value kanila o ana ay dakong bilinhon na gikan pa kini sa ilang mga kaapuman. Umaukino ang magtuklod kanila aron magpadayon sa ilang pagsukol sa ulo sa kinabuhi, dinhi sa kalibutan, paingon sa ilang kalampusan o kalanduan. Ladies and gentlemen, Barangay Kugon! Nak, gitawag ka sa imong amahan. Na, sa dili pa ko mupanaw ng kalibutan, dawata o ang pinig kining bugsay nga mao ang silbing kabahin sa akong kinabuhi, isip mananagat. Sa dagkong balod nga imong magian, kining bugsay mao ang magdala, magtuklod kanimo, paingon sa imong kalangkusan.
Daghang salamat o Senyor San Roque sa paggiya kanako o sa akong amahan. Pa, salamat pa kay sa akong pagpamugsay. Ako nagayong nakabot ang atong kalambusan. Barangay Tugon. Contingent number 12. Alegria Cultural Troupe of Barangay Alegria. Unang Barangay, Honorable Olivo Bang. SQ Chairperson, Honorable Roland Ino. Choreographer, Alway Ababra. Ang dapat mauwi naghatag o kinabuhi o panginabuhian natong mga tao din sa kalibutan. Kinigas at gikan sa kaikasan na ngayon ang pinan o pangraan. Sa mga katuigan na nilabay, nakalimot kita na wala na ta makahatag o bilin ini. Wala na kita makahatag sa ikot ng pagtagad sa kadagatan. Kung sa'y atong gibasol sa iyang kaayo na iyang gidulog ka nato. Polusyon. Polusyon sa tubig dagat o dynamite fishing. Kining mga daotang kalibutan sa dagat, mao'y mga nagunang suliran na nitabo sa kadagatan, bunga sa atong pagpasipay. Ang naitang isipon o kinuklugan na ang dagat may usa sa tinugan sa atong kinabuhi. Hinatunta ang kaya kita man ang naghatag sa mga suliran sa kadagatan, kita usap punta ang mulirong aron na may solusyon, kini mga suliran. Dili na tukalingkan na kita gitahasan sa pintasan na makahilong maayo, tinukmaayong tinugyanan sa iyong ginuna dili sa kalibutan. Dinagat, sayaw sa mga tinugyanan sa bahandi sa kadagatan. Ladies and gentlemen, Alegria Cultural Dance Troupe of Barangay Alegria. Nakabantay ka? Lagi ka, sa pila ka tuig natin pagpangista, karon na magtawali ko ha? Ngano ka alaga no? Wala ba ka nagluod ang dagat? Ang dagat! Hala! Ang dagat! Nawala ang tubig sa dagat! Ang
kadagatan. Sa ito ang kami, o